Ginoo ko. Pero naluoy, saan ang nilawasan yung dakuan, tugtiyan, oh? Paitutoy nga, si kaog manok, sus. 24 anyos, pero ang lawas, amahan na kaayo, saan ang daan mo, eh? Saan na ito pagkauyab, ano? Daw, ano ba? Sus, tumoy ng taon nakita. Panahon na gud siguro para magbagong buhay ta. Wow! Meditate. $103, $204, wow. $205. Yan na? Yan na? Tawagan sa mong kuya ko, yung mga una. Mga o. Mga o na daw. Nag-unsa pa man kadira. 210. Wow. Ha? Kaon? Sa mukha eh. Kaon raman day na. Awa, pila na to. 200. Balik lang taguan, be. 1, 2, 3. Bro? Bro, unsa man bro? Sayo ba niyo bro? Bro, bani ko bro, be. Ano problema bro ba? Unsa na bro? Shot bro? Oh, tara! Bro, say shot boy ka sayo pa ang mag-shot. Bro, baka gusto ko mag-jogging bro. Bani ko bro, be. Gusto ko magpapayat, baka gusto ko makauyab. Aw, jogging? Aw, tara. Magilis ako pa. Okay, bulat ra ko dali ha. Igong ko. Bro, tara na. Unsa man ka diya? Ara ni mo ay matulog ang taon ko. Bro, dire ka na bro. Mag-stretching ka na sa lab. Bro! Unsa man ni jogging tulog man? Bro. Natulog ba yun noon ka? Imbis mag-jogging ka. Bangon diya. Uyab. Ish. Sige, magsapatos ako bro. Magdali da bro, mainit na ba? Gusto na. Sa ka na sa patos mo, mura man nagkuhan mo at tinabunyag. Inis ito. Ha? Inis ito. Ano siya pa niya mag-jogging bro? Pangit kayo na. Tulog ako bro. Dali ito. So ito ka na ni. Manghagit og jogging niya. Pangit yung sapatos, murag mo at tinabunyag. Asa na kuha na to? Buang oh. Langay kaayo. Kawa ni bro. Pagdali diha. Bro. Nangayanan ni. Init na kayo. Bro. Ha? Gusto mo kamay na. Gusto kayo ko bro. Langay kay ka. Dito. Ta, init kayo. Dili sa ta bro. Awa. Ingit mo kaayo. Langay mo kay kagod. Bang. Ah, sorry kayo bro. Sama diri ta magkuan. Push up. Dili sa tay. Hindi. Look, yawan niyo bro. Uy. Tama na bro. Tama na ka na bro. Diwan pa ka ba? Stretchable na kayo ba? Yawan niyo bro. Uy. Dito na boy. Uy! Unsa man na bro? Bro, ito. Ginagawa mo? Apa ba na stretchable ka? Stretch. Bro, dali bro. Tulugan ko ba? Saman na. Din ka boka? Saman. Ingat to ba? Tulugan ako. Ana? Dili, ingat na oh. Ana? Oh, ana ba, ana. Dili mo tiwak, iyot banday mo. Sige. Ilo mo na ni. Sa pulo bro. 1, 2, 3. Ano bro? Dali na ka na bro. Ilan mo ni? 9 10 Push up dapat bro. Ha? Push up.
Ali bro, ngayon na punta bro. Bangun higa bro. Ha? Bangun higa. Higa diri. Dako. O para magawa sa imong abs ba? Sa man ni bro pa? Kung magawa sa abs. Abs ni? Oh. Bro. Isa. Pila mo naman bro? 20 na bro. 5 6 Papo man ito bro. 6 7 Ay, sorry bro, nakatulog bro. Nagtitarong ba? Sige bro. Kapuya bro. Grabe yung ipabuhat sa ko bro ba. Pamaulan dyan ko ani ba. Pero sige lang kay ganahan mo ko mamayat bro. Para makauyab na ko ba. Pero paminot na ako bro. Gaan akong lawas bro ba. Sige bro, kayo man naman ka bro. Tuyok na ba ka isa ito bro? Asa tuyok? Dito pa dong. Kaysa ram kaya? Oo bro. Sige. Dili nga na bro. Ha? Tuyok ka kaysa dagan ba? Ay, jagi dito? Oo bro. Sige bro. Diyan sa taga bro ha. Oo, sige bro. Shoutout na ko si Ivony Alolino Cabrera, James Forger, shoutout sa mga dabay, Gladys Bilehera, si Marangi Doho Obeha, og si Topper Chris, shoutout sa mga dakol, og si Mati Boy, shoutout Mati Boy, og si Quincy Carlo Dalisay. Bye, shoutout sa mga dabay, salamat kayo. Og katulang goods.